everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mas Olivio! Buong mahal! Ako na lang biyang ay! Nagsinurbili mo ko rin! Ha? My sons! Miragil! Ha? Naano mo ni mo ninis gawas? Ha? Guryo! Alipio! Boom! Ito bigikas gawas, bay? Nitong yun mis karsada. Nang gawas mga tao silang bahay-bay. Nadang mga kaldero, mga kalaha. Ilang ginukduk-duk-duk, gipangong-pakong. Nagsilibran sila sa kalipay. Kay wa na ang diktador. Wa na, my sons! Tinood ang balita ng ito nabate, Guryo. Wa na ang diktador. Bibiya na sila sa Pilipinas. Sino Miguel? Hay, sino Miguel? To sa sud, nakiksulti silang general. Layas na yung diktador! Kana, Bayarning! Kana ba siya? Tutingog yun ha, bay. Alipyo, ikaw bay buong labyan. Ilang tingog kay lay kay magtutulan. Taga San Antonio, Hasaan, Misamis, Oriental ba ni tao si Alipyo? Oh, ato mga kauban na iniyasan! Bay! Sila still pintuhin o! Oh! Pen! Delphine Tuino! Mario Di Cabo! Yao! Mayagi na tanan! Kore! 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 Mabuhay ang Pilipinas! Ating kalayaan kay Tanang mga kalye o mga agianan nagpuno sa mga Pilipino aron sa pagsaulog sa kalipay kay milayas na ang diktador sa Pilipinas. Mga igsuong Pilipino, daghan kaayong salamat sa inyong kalig-on ni ato mga kutlo nga naghingutas ang kinahantang nasod nga Pilipina. Tungod sa inyong kaisog ug kalig-on, milayas ang diktador. Laing timailhan o mapamatuod nga ang gahom sa Diyos. Mudaog kayod, batok ni atong mga mapahimuslanon. Mudaog kayod, batok ni atong madaog-daogon. Kore! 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 Oh! Han, nangla ka din is imong opisina. Honey? Han? Oh. Nangakayag man tao ning mga butang nimo din is imong opisina, honey. Gibiyan ko sa akong gituan nga sida mga kasaligang kaayo. Honey, Naugno ang tanan. Nalustok. Og natumpag ang tanan, Jory. honey, dili pa. Dili pa. Tungod kay daghan kapag maayong kahigayunan nga moapot. Gamita ang kahait sa imong huna-huna. Okay, so be it. Si Cory na ang presidente. Sila na sa ihawd. Pero ayaw pa uway. Sibot mo ipasabot. Nga mototoy ko sa bagong gobyernong wahinungdan o kung sa bagong kababayan, presidente! O banis sila silang paglupad. Way mawa ni mo. No, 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 no! Dili, dili. Dili gibay tabo nga muluhod ko sa gobyerno ni Cory! Ang niya karon sa kunahuna. Niya pa ang mga loyalista ni Presidente Marcos og labing siguro padayon pa ang away. Moapil ko sa kudita. Honey, Malum
bang gihapon si Cory sa pahato na mong kordita? Ani? Mao kanay laing opsyon sa mga Marcos loyalist. Dili na magmalinahon ang Pilipinas. Dili na mo parik ang kalinaw ug kahapsay sa Pilipinas. Dili na matagamtaman sa mga Pilipino ang kalinaw. Doon kay wa na si Presidente Marcos. Timan ikini. Dili magdugay si Cory. Mahapla ang iyang gobyerno sa kudita. My God! Gadan kang pagkaonahan. Kaon ha? Sa kong paminawa ka ni kaon-kaon. My God! Hangtod mga upos si mong sigarilyo, nagkatag lang din si mong lamisa. Jolie, Ah? Ngano, Han? hain ka siya karon. Kinsa ba? Si Erling. Nangita ka? Niya? Honey. Han, dali. Dali. Vicky, Magunching, sila si Erning. Hain ma. Tuara o. Vicky! Erning! Vicky! Ning! Vicky! Ning? Wa na ko makita ang imong amahan. Hain si Miguel. Tuwa na siya mag-watch sa kinan, ma. Dali na mo! Dali! Miguel, nganong? Makunsing. Kuanan, pagsulti mo sa Papa Miguel. Doon na ko isulti ni mo. Doon na nahitabo. Ha? O ma, doon na nahitabo. Ang tinuod. Nasunog ang atong bahay. Unsa? Ayaw palabi. Ma, ayaw palabi. Dawato na to kung isang mahitabo. Sige. Pagsulti mo si Papa Miguel, ma. Abi mo, kuan, surpresa unta na mo ninyo ni Vicky nga hapit na mahuman kining gipatukod na mong bahay, apan. Tungod kinasunog man ang bahay ninyo ni Papa Miguel, mao nga ato na lang ni siyang puyan, ma. Lakaw, sunda si Papa Miguel, Makunsing. Ginoo ko. Miguel, watao na ko. Kun mula ka mo kuyo ko nimo. Ayaw. Ayaw, please. Please, makuyo ko nimo. Vicky, Pero, dili ko musugot. asa man di ay ka? Ayaw ng kabalaka sa akong mga lakaw, Vicky. Mubalik na ang kalinaw sa Pilipinas. Kinahanglan limpyuhan ang Pilipinas, Vicky. Muapil ko sa pagpanglimpyo. O hinundumigyot, kung manglimpyo ka gani sa mga hugaw, magkahugaw kasap. Ernesto! Pakikitaan ko lang ang nagsunog sa itong bahay. Ha? Kinsa ning? Kinsa nagsunog sa bahay? Sige, adon ako. Ayaw na, Ning. Ikaw na bahala nilang mama o ni Papa. Ning! Palihog, Vicky, palihog. Okay? Ning! Ning! Tanaguryo. Ning! Pa Miguel?
Naibaw ko, Vicky, kung asa paingon si Erning. Kung mangutana ka ni Papa ni mo, Mikil, si Erning rin nahibaw kung kinsay nagsunog sa bahay. Sundon ko una si Papa Mikil ninyo, misulong nasab ang iyang kidney. Dako dahi kining ipatong ko ninyong bahay, Vicky. Pero kinsa ka? Gusto ka nga kong pagtuta? Si Dennis ka? Hello. Honey, may tawag dayon ko aron pa'y bawon ka nga naabot ako sa ato. Please, honey, i-call off na rin imo mga tao nga di address ato. Pabalikan na sila diya sa inyong kampo. Nagpurong para bagyapon sila og puwa. Unya may panakton bagyapong puwa ang tumoy sa ilang mga armas. Nalimot ko gingon kanila nga tangtangon na nila ang ipangtaod nga mga puwa og ilisan og yelo. Ha? Ing na sila, Julie. Ilisan og yelo ang gipanghigot sa ilang mga og yelo gihapon ang iilis sa tumoy sa ilang mga armas. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.